Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Among gihatod kaninyo ang pagpangumusta o hinaot nga ang panalangin kanunay inyong nasinati gikan sa Ginoo. Atong tunan karon ang usa sa pinaka-importante nga pagtulunan sa atong Sabbath School lesson, leksyon numero 6, ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo ug ang balaod. Ug dalaygon ni Ginoo nga ato kining tun-an atong hiusahan ang panalangin apan sa dili pa kana amo kamong ibitahon sa kapagampo. Amahan nga langit nun, salamat sa pribileyo nga kami magkatuno sab sa mga pulong. Salamat sa balang Espiritu naghatag og salabutan alang kanamo karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Atong ikalipay nga kauban nato dinhi sa studio ang atong mga kaigsuunan nga mga abogado nga adunay kasing-kasing nga mopahat sa mensahe nga nagadala og gugma ug kalawasan. Dinhi sa akong tuwa na sa Tony Sabati. Welcome Tony Sabati sa atong Thank you. Discussion karon og di sa walag Tony Sabati base sa Cagayan de Oro City og si Atty. Tagalogin ikanusab sa General Coronadal City, General Santos City. General Santos City, pwede po Davao, pwede po Coronadal. Ang Samis pwede po. Pwede po sa og si Atty. Catalan, maintain ka na iyang Quezon, Bukidnon, pwede po Valencia. Og kining atong leksyon karon ang kamatayon ni Ginoong Kristo ang balaod. Ako sa basahon ang memory verse sa samang paagi mga higala. Kamo namatay sa balaod dinha sa lawas ni Ginoong Kristo aron kamo mahisakop sa matag usa. Ug ngadto kaniya nga nagabanaw sa mga patay aron nga kamo magpamunga para sa Dios. Roma versikulo 7:4. Og dunay akong basahon nga ilustrasyon dinhi og dili na sa ako na lang isulti. No, sa kababay drive overspeeding gisunod sa mga pulis og gitagaan siya og ticket. Nilakaw ang pulis og nibalik giingnan siya, "Miss, unsa may among himuon para nga dili ka na mo mapanisan, dili ka na mo penalize, Silutan. masilutan. Unsa man gusto ka nga amo na lang walaon ang balaod." Mga higala, mga kaigsunan. Mao na siya. Dinhi hatagan og dugang kinabuhi ang atong leksyon. Atun sa bati unsa magyud ang ato ang pagtulunan karon nagahisgot ba kinig kamatayon lang o balaod o ni Ginoong Kristo. Mga higala, ang kamatayon ni Kristo did not come happenstance. In other words, wala kanay mo anhi or mo anha o lamahimo, pinaagi sa usa ka aksidente lamang. Tinuyoan gyud. Giplano na daan. Plano kini, prophetic. Kaya ang gusto di ay sa Ginoo mao nga ang tanan maluwas. Da, mo na siya. Amen. Gusto niya nga luwason ang iyang mga katawhan nga nahulog sa pagpakasala. So ang tanan tao, ang intensyon mao, luwason gid niya. Basta kay mudawat sa halad.
nga mao Si ang kamatayon Kristo nga Jesus. mao si Kristo. Kining prophetic prophecy nga akong gisulti kaninyo katong paghalad-halad sa unang panahon sa usa ka karnirong gamay. dito sa sanktuaryo. Yes. Kuhaon patyon ang karnero, pinaigis pag-abi sa liog, unya ang dugo, ibutang ngadto pisik-pisik dito sulod sa sanktuaryo. Ritual to siya. Ritual Panyero. ka to siya. It's a ceremonial law nga kinahanglan tumanon. Ritual pero dunay puntarya. Montarya. May obhito. Otherwise, walay bili. Walay bili. Kung katong ritual to, unsa man lang to, Oh, it could be paganic act lang. Walay mahimo. So, ingon ana. Gano? Unsa ituyo? Kay di ay, ang dugo ni Kristo di ay, nga iula, mao ang unsa, kabayaran sa balaod nga gilapas. kinsa naglapas attorney? Kay ang balaod di ay sadista. It's bloodthirsty. It has to be paid. Otherwise, wala. There is no law. Walay balaod. Kung dili bayaran ng balaod, kung dili tumanon ang balaod, walay nada. Nga naman. So, everybody, mahimo na ning presidents nga ang tanan nga mga tao, total deal, wala man di ay balaod. nibili, balaod ni. So, walay nada. So, God Himself, mianhi gyud sa pagbayad sa violation sa tanang mga tao nga nakasala. Sa Nga ato mo, pa. may pagtuo nga na kaniya. Sa ato pa to ni gibayran na ta atong kamatayan sa Ginoo. Gibayran. Namatay si aron ibayad kay wala may ang dugo sa tao dili makabayad sa sala niya. Nahibalo bang tanang tao nga gibayran sila? Nakahibalo sila nga gibayran ang ilang sala. Basta kay sila mubasa nga na sa pulong sa Dios. Makahibalo sila. Og paibalon po sila. Og pay no naatay daghang mga relihiyon karon nga nagasulti ni ini, no. Okay. Kining gitawag ito nga law sa gisulti ko na sa dista ang balaod. Bloodthirsty. Patay gyud. Mayo pa ang balaod sa tao kay naapay minimum, medium, maximum. Napad yung provision. May provision pa. O provision nga Kasala, dili provision pa. ka, di ka prisohon. Dili ka prisohon. Panang Ginoo bisag gamay. Bisag gamay sala. Basta kay patay ka man gyud. Death ra gyud ang nahibaw-an sa Ginoo. Maura gyud ang balaod diha, wala na uban. The wages of sin is death. Is death. Maura gyud. The wages of sin is death. Wala siya mga gito. Walay minimum, medium, unsa pa na Perpetuo, wala siya diha. Wala, no. Sa to seclusion. Reclusion Reclusion perpetua. perpetua. perpetua, death, Prison mayor. prison mayor, Prison prison correctional, etc. Mga Wala Latin. siya ni ana. Pero na may mayor na. Ang ila is, ang ila ni ana is kamatayon lang. Kamatayan na. Nga naman, unsa pa day gusto sa Ginoo? Kinahanglan nga dili gayud i-violate ang balaod bisag gamay. Even a thing of it, dili ko na mahimo. Kay nga naman, it is perfect righteousness. Apan, ang tao, dili kabayaran sa balaod. Dili yun. Dili. So, ang iyang ibayad, mao, ang dugo sa Dios para nga masatisfy ang balaod aron ang tanan nga gihimo sa Dios mutuman sa balaod. Sa to pa, nahimong sayon ang kabayaran kung Yes. bisan sa atong kaugaling nga tawhanon, di ta kabayad pero duna nay Built in. blank check That's correct, yeah. nga gi-provide ang Ginoo. Kana tungod sa agiyon sa Dios bitang nga for God so loved the world. For Mao na God siya. so loved the world. Gi- Iya gihimong kalibutan sa dako niya kaayong gugma nga wala na ilain kahigayunan nga matubos pagyud ang mga tawo naglapas niini. Kung dili katurag yun ang iyang bugtong anak nga maura po i-substitute. Ngadto. Nahinomdom ka sa MBC nga ang balaod basta hurot na imong 30 demerits. Uli na. Sintom. Symptom na. Then ang balaod Wala kung, na, makaluwas. kung mag-holding hands ka, kapila ka holding hands, Pastilan. ipauli ka. Pastilan. Kung nagsigarilyo, wa gilaing balaod ang MBC. Uli na. Only 30. automatic na erase ang imong 30 erase tanan sa sigarilyo. Inom samot. O kadtong kaso nato nga atong roommate nga nakasumbag. Niya graduating pero Pastilan. ang balaod kinahanglan tumanon magyud. Tumanon. Wala naman ingon ang MBC nga reclusion perpetua ni. Di ba kato pastor bago lang katong
PMR bitaw nga wala lang siya na late lang siya pila ka minutos. 2 minutos. 2 minutos wala na siya ipa-graduate. Tungod kay balaod siya. Balaod lagi. Ang balaod. 2 minutes nga mo tay naka-prejudice. Ang issue dili man kay na late siya 2 minutes. Ang issue na makak siya. Imagine. So ang alleged. And which is a violation of the law. Kung mamaka ka, thou shalt not tell a lie. Sa balaod sa O sa Ginoo. balaod sa Dios. O sa balaod sa tao. Mo gyapon. Magyapon. Ang balaod sa Ginoo is so demanding that it requires complete Obedience. obedience. Sa balaod sa Ginoo walay gamay nga sala o dako nga sala. Wala pa gitawag nato white lies. Basta kay sala, sala na siya. Regardless Kamatayon. of the extent, the effects, parihara na. Og ang Biblia nag-ingon nga og makasala ka sa usa ka butang, nakasala ka sa tanan. That's how Makalisa. demanding the law of God is. Fortunately, naay gitawag na to grasya. Kana. Moray sa ka. Nakita di kita kabayad. Kini pod atong pagkabuutan, kining atong pagtuman sa balaod dili ni igo. Kay ang pagkabuutan kuno nato ang pagkatong pagkamatarong sama ra kuno na sa usa ka trapo. Isaiah 64:6. Yes, exactly. Ang imong pagkamatarong gipakasama lang sa usa ka mahugaw nga trapo. Okay. Kung Dili trapo gyud igo. hugaw na gani. Di gyud igo. Pero ni atay Dios nga wala gi sala, walay sala. Pero iyang giangkon nga nahimo siyang tinunglo. Alang nato nga gitunglo sa balaod kay nakasala magita tanan. Pero naay isa nga walay sala ni anhis kalibutan magbubuhat nahimo pag yung manluluwas siya ni angkon sa atong penalty. Wa pa jud ko kitag huwes ba nga after pronouncing judgment that Yeah. Mr. So-and-so, you're hereby found guilty Guilty. of murder and hereby sentences you for an imprisonment of reclusion perpetua. And after pronouncing the judgment, he will declare, I will take your place. Mao ba? But here comes the creator of the universe coming down to earth. Iyang giangkon nga wa kana siya salana pero ako'y angkon ana. Busa, ang tao di ay nga nakasala na ilalom sa balaod. Nailalom sa balaod. When we say na ilalom sa balaod is kundinahon siya sa balaod. O na siya. Busa, karon ang problema kay ang balaod nagingon kundinar ka. Death penalty. So, kung saan man ipagluwas nimo nga imong lawas di magani makabayad. Oh. Busa, there is one, as you said, may tao nga Diyo, ang usa ka Dios nga nagpakatao. Nagpakatao. Oh, dili kay tao siya, nagpakatao. Nagpakatao. Nga mibayad sa atong sala. Sa panahon nga ikaw mo dawat ni ini, you are not above the law. You are, however, Under not grace. subject to the condemnation of the law. It's different to say. Nga naingon ka nga, ibabaw ko sa balaod. Sa ito pa, walay penalidad. Bisag usaw himuon nimo, no? No, you're not. When you are in Christ, you are not above the law, but you are not subject to the condemnation of the law. Nga naman, tungod si Kristo mao ni bayad. Tungod kay doon nag-iingon diya nga si Pablo doon siya giingon sa Galatians, dili na kamo under sa balaod, kundi under na kamo sa grasya. Yes. Tungod sa grasya. Na under you're not under the condemnation of the law. Ang meaning ana, dili na ka under sa condemnation sa balaod. Ang grasya, kining pulong grasya is a gift. Gasa. Gasa, gift. Now, who is this gift? Well, klaro, no? Si Ginoong Isos is a gift. Pero kana Pastor Panyero, applicable lang na sa tao nga mudawat siya ni Kristo. Niya itong dili mudawat, dili gina siya applicable. Kinahanglan pa balon gyud. Igo siya mahibalo, di gyapon sa mudawat. Palay mahimo ang gasang nga gitanyag ni Kristo alang sa iyang kaluwasan. Murag atong secular ba nga Diba? deed of donation. Oh. Unsa man na? Sa deed of donation, dili na mahimong effective kung dili dawaton sa duni. Oh. Tama ba? Kay walay tao nga mapugos pagdawat sa usa ka gasa nga dili niya gusto. Mao na In siya. order for Sama a deed niya of na. donation to be effective, it must be duly accepted by the recipient, the duni. In the same deed. The same In the same instrument. deed. The same instrument. The same instrument. Kung di niya dawaton, Wala. walay pulustong imong gi-offer nga donation wala sa iya. Mao na sa sama kang Kristo. Busa si Kristo naghatag sa iyang dugo. Aron nga mahinluan ang usa ka makasasala.
Apan ingon pa niya, come unto me. Come unto Dumol me. ka kana. Duol ka. Come unto me. Dawato ni mo na. Yes, come unto me and I'll give you rests. Tell me all your problems. Oh, sama atong usa ka tawo nga nag-ingon lang siya, remember me. Okay. When He went to Jesus because the only solution of our sin is going to Jesus, that's all. Sa ito, Papa Nero, kini ding kaluwasan karon, dili niya pugsanay. Dili si Kristo mayor, oy pastor, oy attorney Sabate, ako kang loson yun, bisag di, makamudawat. Walay po dyan na Dili pugsanay, kung dili, gi-offer niya, ikaw lang karon sa imong kabutom, dawaton ba nimong dili? Sabot pa pasbot ato niya sa bating, walay tao makayon nga, huy, nalangit lagi ko. Tao nalangit man ko. No, wala. It is not by It's your chance. choice, it's your choice. It's not by chance. Kinahanglan imo diyang tagaan o pagpili. But there is a Dawaton caveat there. You have to be very careful. Just because Jesus paid our sins, wala magpasabot nga Lisensyado ka na. lisensyado, license to shoot na, Nga naabulay sa o balaod. naabulis na. Kaya ang grasya di ay does not excuse us from fulfilling the law. On the other hand, it will empower us to fulfill the law. Why? Sa dihang atong gidawat ang kaluwasan, ang grasya, na responsibilidad ana. Kini yung man Ginoo, if you love me, follow my commandments. Recognizing the grace that was extended to us freely, dapat nga ang atong kasing-kasing mapuno pod muawas sa pagpasalamat o gugma. That's right. How does it exemplified? Or exemplified by keeping the law. Correct? Yeah. Kay nahigugma ang Ginoo kanato, so nahigugma tas Ginoo. And by so doing, we will be fulfilling the law. The law is a knife or a pen of the judge. The pen of the judge could say, you are therefore held guilty of the crime of murder, so you die. However, this pen of the judge could also be, you are dismissed or you are acquitted of the charge against you. The same is true with the knife. Muning balaod eh. Ang balaod pwede di ay mahimo nga magtunglo o magtudlo nimo ikaw makasasala. Pero ang balaod usab kini siya magasulti usab nga ikaw righteous. Okay. Duha di Sa ay duha, two-edged sulab. sword. Sama sa amin ba? Okay, tan-aw nimo, uy naa ka. You see? Okay. Mao na siya. Pero ang the good example is a surgeon's knife. It could kill. Orderan kag murder, patay, you die. Pero ang surgeon's knife could also be what? It could means to operate, Makaayo. to remove the lesion from your body, To restore life. to restore life. Kini, So, mo na inindot sa balaod. Apan, ang balaod, ang balaod may gahom. May gahom ang balaod to convict. It is an instrument of telling, you Sala are a ka. sinner. Tarong kayo. Klaro kayo na makasasala ka by the law. Busa, ingon sa mga uban katawhan para wala na lay balao, para wala na lay sala, Hindi balaod. Walaon ng balaod. wala. Let us abolish the law so that there will be no sin. Bisan si Pablo nagsulti ni anak. Okay? Ingon pa niya. Ang sala ni exist lang kini siya, umigawas lang kini siya tungod sa balaod. Pero wala magsulti si Pablo yung paniya nga, let us abolish the law. Because God is love and love is a God of order. Amen. May ilagay na mahimo, may balaod gayon. The only thing is that may gahom ang balaod. Ang gahom sa balaod is to convict, to tell you. But I'm telling you also nga ang balaod is also impotent. May mga butang nga ang balaod walay kusog. Walay kusog siya kay Oh, nag-define lang siya sa sala. sa sala. Pero Pero- makausap sa kasing-kasing nimo. Di siya makahatag og kasulbaran sa sala. Dili siya makaingon nga acquitted. Di siya makaingon. Dili. Kinsa lang may makaingon Oo. ato na. Ang huwis ra, Ang awis. ang didtura, Nga mao si si Kristo. sige na si. Siya ra. Gracia. That's why itawag kini gasa.
Kasa. Why? Nganong gasa man? Makasasala ka, good. Unya, giingon ka lang niya nga, uy, tungod ka na ako, acceptar man ka, ako kang pasayloon sa imong sala, luwas ka. Gasa. Kasa. Gasa ang kaluwasan. So it is important in the sense nga ang Dili balaod makausab. dili makapausab sa Sa kasing-kasing. kasing-kasing. Dili pud na siya makahatag og pasaylo. Di sa Dili kapasaylo. pud na siya mo'y makaluwas. Dili Di sa makaluwas. makaluwas. Oh, dili important May gahom, na siya. no? May gahom pero di kaluwas. Sama sa usa ka samin. Ang samin- Manamin ta na makita nga hugaw, Di, pwede, ang samin magatudlo lang nga naay hugaw sa tundagway. pwede kahinlo. Pero dili gid siya makahinlo, di siya makaremove. As a Mora matter of gid fact, na. butong lupa. Mutong lupa. Condemn siya mo, condemn. Butong lupa. Apan, may naay tao, nga buluwas ka na to away from that curse. Ato pa, paingon lang ginigapon nga ang atong Ginoo mao gyud ang angayan nga atong adtuon. Yes, so, come unto Kay me. bisag unsaon pa na sa balaod ug kundinar, basta kay anaan nimo ang grasya ni Ginoong Kristo. Dili lang ta nag-apas siguro ni Ginoong Kristo kay nasa grasya. Murag lahi man ang motivation. Nga murag pangasaon ako ni kay gwapa, murag di man kaayo nga maayo nga motivation. Conditional. Maura ni motivation nimo. Mas may gitong duna kay gugma. Og nagkay gugmaay mo. Ingana siguro ang maayo nga description. Kay dito ra ka si Ginoo, hangtod ang imong behavior si Ginoo, magsige na lang ka og duol si Ginoo, pangayag pasaylo, pero wala kay connection sa iya pinagi sa imong obedience. Duha ka klase ang pagtuman sa kasuguan. One is we follow the law, nagtuman tas kasuguan tungod kay obligasyon na to. Unya nahadlok tas consequences niya na. Kana. But there is the other kind of obedience nga mooy gi-require kanato isip Kristohanon. Kanang obedience because of your love. If you love me, you follow my commandments. Mo giingon sa Ginoo. Mo na siya. Ang Wala nakayo sa- mag-ingon ang Ginoo nga follow mo kay maimpierno mo. No. Okay. So, ang una di ay sa tanan is, asa may una? Adto sa akos balaod o si Kristo? Ang tubag sa mga scholars, theological scholar yung paniyan. Kanang balaod, impotent, mutunglo ganina. Ang ato giday unahon, Mao. bahala nagmakasasala sa taha, unahon na to, dili ang pag-memorize balaod sa, kundi atong atuon si Kristo, Ginoo. Pasaylo Amen. ako Amen. Amen. sa akong mga sala. And then, by that, tagaan tagahom ni Kristo sa pagtuman sa balaod. Cry. Ang nakayo sa Dios kay andam siya kanunay, pastor. Gahulat ra gid siya ba? Wala po siya discrimination. Walay discrimination. Gahulat siya sa tanan tawo nga moduol gid sa iya. Sige. Sa ato pa di ay kining kaluwasan gitanyag sa Dios. Naani personal nato, kita karon ang nagabuot sa tanan kon asa di ang ato ding tumong sa tong kinabuhi. Kung mahibalo na tanya na atong dawaton si Kristo, asip as ng personal tong manluluwas. So mag-anam-anam na ang imong pagtubo nga sa ubang mga adlaw niya mahisakop ka niya sa iyang gingharian nga walay katapusan. Amen. Amen. Mao na siya kay kung ang tao bisan nahibalo, gipahibalo, nagbasa pero nahibalo siya sa kamatuan, dili gid sa modawat. Reject gihapon niya si Ginoong Hesus na ang iyang kaluwasan naara sa iyang kamot. Kaya ang Dios Tinuod. andam biya unta sa pagpasaylo. Tinuod na siya og kining pagduol ni Ginoong Kristo mao gina siya ang priority og first and foremost. And it's a choice. It's a choice. O, pagpili lang. Kay kung si Kristo ang imong giduol, nakasandig ka na sa kasiguruhan sa imong kinabuhi. Nga bisag di pa ka magunahuna sa balaod, bisag di pa ka magunahuna kung unsa ang imong kapakyasan, to kay tuwa na dito ang blank check. Bisag unsang pagkaklase nga utang ang imong maangkon, tungod kay nakasandig ka sa blank check, ang ipirmahan na, walay limit. Pero di po na maglisensya na to nga magsige na lang po ka og pagpakasala. Kundili, mag-inspirar nimo nga unta malikayan pa nimo. Kung si Kristo nasa kasing-kasing, dili Ang sala mo yun. sayon ang pagtuman sa balaod. Sayon, sayon. Sayon ang pagtuman Kay siya sa man ang balaod. katumanan sa balaod. Ug natay maayong relasyon sa Ginoo, mo-follow ra ang Ang pagtuman. pagtuman sa Yes. kasuguan. Yes, That's salamat. So, Maayo kayo. ang katuyan na pastor kay ingon ang blang kasulatan, seek ye first
The kingdom of The God. kingdom of God. Mo nang priority sa tao. Dili balaod. Dili balaod. Seek So, ye first. seek ye first Seek God. ye first The kingdom of God. And all these things shall be added unto you. Amen. So, salamat ato ni Sabati sa imo pag-lead out og si Tony Tagalogin at Tony Catalan. O maayo kayo ang ato ang discussion o daghan pa kayo ang atong imoon dinhi to kay mao kini ang giandam sa Ginoo alang kanato nga magpista kita sa iyang grasya, magpista kita sa iyang kaluwasan sa iyang mga pulong og dinhi lang kana nato mahandom og makita sa Hope Channel Philippines og dalaygon na Ginoo nga kita nagkakauban karon. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga didto sa langit London kalipay, didto sa langit London kalinaw ug didto sa langit magkita tang tanan. Atong paminawan ng usa ka awit aron magpadugang sa atong inspirasyon kalipay samtang kita magapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Ang mga buhat ni Jesus dinhi sa kalibutan, iyang gihimo ang mga kaayuhan, ang mga sugo nga mao'y sumbanan sa kamatuoran, nga mao karon subayon sa Kristohanon nga tanan. Nagato kaniya kay siya ang manunubos na iyang usbon ang matagusan kaya ng dumiya ang magkaubanta. Kitang tanan gipapili sa duha ka mga dalan, sangkad nga dalan ug masikpit nga gianan. Ang sangkad nga dalan libre ang tanan sa kalibutan, masikpit nga dalan subay-subay sa mga kasuguan. Amhanamo nga nasa mga langit, ikaw ang Ginoo sa among kasing-kasing. Ikaw ang Ginoo nga among duulan. Kay ikaw ang Ginoo ang nagahatag og saad sa kaluwasan. Salamat Ginoo, nga imo kaming mga dawaton karong adlaw. Imong dawaton ng among makasasalang mga kalag. Tungod ni ini Ginoo, ikaw among gidayeg sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen.